Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nagtapok ang mga tao. Mao tingali ka na ang gipusil. Basta musuod, illegal ba? Illegal sa kabatayo, di ba? Tinood na, bay butong. Tinood na. Ano na resulta? Sila sa butong Tatay Alan. Ay, Sila kanina pa doong diri. Lalo magay na. Nagkaduoling ako nahimutangan. Bay butong, di ba? Ingon na anak klaro ng kayo. gapay. Malayo lang tadi, abay. Oo, malayo na. Di na mo tanaw ng hilgi kay kalanahon eh. Lain na tanahon. Sabi mo, bay butong, sina ko siyang kaimtang. Sina ko. Sina? Sina ko. Ngano sina ba ka? Sina ko, mapaway na siya. Patay naman. Gusto na siya kong matay, bay. Ay, binuha. Danggaw ni Kurbida sa tibo. Ay, pangindulya ng kabatayon. Bay, dali. Mga taglarang, dali. Oo. Dali. Ilarang sunahan, dali na. Kapoy na ko, eh. Eh, sos, dali na. Mga taglarang. Usa, taring usa. Gulong. Talagulong. O si pagana ni. Maayo gani kinaka full face helmet ko. Ug may pagkatingta din akong helmet. Wa sila makaklaro sa akong naong. Gusto kay kumugakos kang Tatay Alan. Pero, nagpaswabing akong kayubos niya. Nawagtang akong pagsalig niya. Nahanaw akong pag-idol kanimo, Tay Alan. Mayo kay ni Akanateryo. Sir. Nga naman kini. Ha? Murag dunay nagdagdimalas na karon ba dunay nagdagdimalas karon sa imong kinabuhi, sir. Teryo. Ay, sorry, sir. Pero murag dunay visit karon sa imong kinabuhi. Kisa nagdahog visit ako, Teryo. Gili ka ni tungod sa mga chicks ron mo. Kalitsi. Huwag ka nilabot, anak, Teryo, ha? Ayaw pang hilabot, ano ba hina? Sorry. Sorry kayo, sir. Pero kining ako magawad. May mga paghagpas man lang, di ba? Tungod kay, karon pa magiging mahitabo. Ikaduhan na din ng hitabo, sir. Pero unsa, sir? Dili na ko hingpit nga sa likway ang imong gipabati karon ako. Basin og may kalambigitan ang mga babae sa kong kinabuhi. Maogid na, sir. Ilong dumi nga sa kasaysayan, daghan ang gingharian nga nangalumpag tungod sa babae. Pero sama sa sugilano ni Samson ug Delilah, sir. Salamat, Teryo. Angay ka nga magmabinantayon karon, sir. Salamat, Manong. Di na ako magdugay, Bong, ha? Adto na ko. Apol. Pero, Wa kay angay kabalakan ako. Kay bisag gamay, dili ka gid makapaabot nga mo-trydor ko nimo. Apol. Pero, do na kay angay bantayan, Kinsa, Apol. si Chuna. Apol. Ngano nakasulti ka na? Moinom sa ko. Niya ang bill. Salamat. Unsa tong imong giingon? Do na kay Anghel nga bantayanan. Kinsa?
Si Chuna. Apple. Ayaw lang palabig kumpiyansa. Unsay gikuhaan nimo base na nang pagkasultihan nimo Apple? Simple. Iyang gibiyaan ang amahan sa iyang anak. Base lang na, ha? Nakahimo sila tungod sa ilang panighigugmaay. Di ba? Pero gibiyaan niya ang amahan. Napasabot lang nga. Maluibon siya, di ba? Kung nakahimo siya sa pagluib sa tao nga iyang gitugyanan siya pagkababae. Why katarungan nga dili siya makahimo sa paglimbong ni Mubong. Salamat, Apple. Ato na ko. Okay. Amping. Pato ti kang humba. Tuan na ang traitor nga Apple. Gihatod pang humba. Chuna. Bong. Oh. May nahitabo sa akong amigo. Unsa kay sa niya? Nganong giambusan man sila? O takay baho. Gidi malas ang pipilan na nako ka mga amigo. O dunay nagsulti nako nga Nga unsa man? dunay nagdaog visit sa akong life. Ang mga chicks. Sibuti mong ipasabot. Nagpa-fungsoy ko. Unsay resulta sa fungsoy? Babay. Unsay babay? Babay ko no ang magluib nako. Posible kay nang mahitabo, Bong. Mao ba? Ug kinsa kaha ang maong babay? Di ko gusto musulti nimo. Kay tingalig makaingon kang intrigira ko. Kinsa imong gituhuan sa mga babae nga nalambigit nako? Si Apple. Si Apple? Unsa gikuhaan mo base nga si Apple makahimo sa pagluib nako? Imagine! Hilabihan na mo kasuod ni Apple, pero nakaako siya sa pagtraidor nako. Chuna. Nahibaw siya ang kita na, di ba? Klaro kaayo, nahibaw siya ana. Tungod kay siya mo ay bridge nako diha nimo. Siya mo ay naglaog nako diha nimo. Chuna. Pero sa iyang gibuhat, naanak ko nimo, nisingit pa gid siya. Ug ikaw sad, o masa kay pili, tira man pug ka bisag kinsa, di ba? So imagine, suod bing higala, best friend, pero gikaon ka niya. Chuna. Unya siya mo ay naglaog og babay ninyo. Ang kuyog atong Zaldo, di ba? Iyang sakop ni Apple. Siya mo ay nagpada sa maong babay, di ba? Correct. So, wa kahay posibilidad nga ang kuyog ni Zaldo maorasan ang niunay. Og ang nibira sa imong kauban nga ginganlag Zaldo, mao ang kontak sa babay nga iyang kuyog. May punto ka sab, Chuna. Og kinsa ang maong babay, kauban ni Apple, di ba? Meaning, may kalambigitan si Apple sa nahitabo sa imong amigo. Chuna. Mangutan ako. Asa na si Atina? Wa pa nabalik? Ni anak ko. Hapit ako sa mong kaning gipuy-an. At bangko sa pultahan sa mong gipuy-an. Oh, si Tatay Alan. Naglingkod. Siya na naglingkod sa may hagdanan. Nagunit ang botilya sa bino. I've built our home with bleeding hands. Let's break with love and blends. You are my light, my reason why. Now it's just of the empty sky. I'm still waiting at the door where your laughter leaves.
every night I whisper low. Come back home. Don't let me go. Silence is all I know. Atay yan eh. Ngabuya. Ikaw na mo'y nangutang sa kong pagsalig, di ba, tay? Asa na mo? Ikaw na, tay. Abot ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!